Maayong adlaw, ania mga nagunang panghitabo ug kalambuan gikan sa probinsya sa Subo. Dugang 33,000 ka mga dasig Subo cards alang sa mga partially damaged nga mga panimalay sa dakbayan sa Talisay ang giapod-apod ni Gobernador Gwen Garcia kaniadtong Marso 2. Ania ang taho. Moabot na og 180 milyones pesos nga kantidad sa ayuda pinaagi sa dasig Subo cards ang nahatag sa kagamhanan sa probinsya sa Subo ngadto sa syudad sa Talisay. Kini human dugang 33,000 ka mga dasig Subo cards nga nagkantidad og 1.2 milyon ka pesos ang nadawat sa kagamhanan sa syudad sa Talisay kaniadtong Miyerkules Marso 2. Una nang nagapod-apod og dasig Subo cards ang Kapitolyo atol sa una ug ikaduhang round ngadto sa mga totally og severely damaged nga mga panimalay nga mokantidad og 80 milyones pesos. Ang matag usa ka card nga dala ni Gobernador Garcia alang sa mga pamilya kansang mga panimalay partially damaged human gikuso-kuso sa bagyong Odette adunay sud nga 3,000 pesos nga magamit sa mga pamilya pagpaayo sa ilang naguba nga balay o pagpalit sa ilang mga panginahanglan. Si Talisay City Mayor Samsam Gulyas mapasalamaton kang Gobernador Garcia sa kadako sa tabang niini sa iyang syudad. Primero si Gwen ihatag hapit 4,000 ka buok sa totally damaged. Hapit 11,000 ka buok na severely partially damaged. Ug karon imuhatag siya og 33,000 ka buok ka mga partially light damage. Kita ni gastos tag 101 million. Pero mapunan pa nato na tingali makapuno tag 120 atong magasto niya na ikahuman aning Marso. Pero mangutan na mo pila gigasto ni Governor Gwen para sa syudad? Para aning dasig Subo cards? Akong gikwinta ginina, ako yung gi-plus para mahibaw mo. Ato maabot og 120 pero iyaha 185 milyones yang gibubuo diri sa syudad sa Talisay. Kana ayuda na siya, pero buto na naon kana inigtuyo kana, ipamalit tag mga butang, ipamalit og pagkaon, ang ekonomiya raman sa Talisay ang mubuto ni ana ug ang ekonomiya sa Talisay ang muboom. Mao na paghunahuna ni Governor Gwen, mao na ang atong gobernador. Gawa sa dasig Subo cards, nakadawat sab og dugang nga 5 milyones pesos ang dakbayan sa Talisay alang sa nagkalain-lain nga proyekto sa syudad. Nakadawat sab og 2 milyones pesos ang Association of Barangay Captains ug tag 1.2 kalibo ka pesos alang sa 22 ka mga barangay alang sab sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay projects. Ang maong financial assistance nagkatidad og 9.2 milyones pesos ug kini dako kaayo nga tabang alang sa syudad sa Talisay suma sa EBC President. Dako kayo na natong magamit dito agi og pag-repair sa among mga barangay namo barangay hall sa gym ang kanang 2 milyon. Si Gobernador Gwen Garcia sa iyang bahin na mahayag nga ang tanan niyang tabang alang sa Talisay. Isip pasalamat sa kanunay nga pagsuporta sa mga Talisaynon sukad pa niadtong una siyang midagan pagka-gobernador. May baon na baya gid mo kung unsa kaduol sa dughan kanako si Mayor Samsam og ang dakbayan sa Talisay. Hinaoton ta kining atong pagtabang way gipili ug way gipinid. Ilabi na ang atong dasig Subo cards tibuok probinsya ang makadawat kapig 400,000 ka pamilya aron matabangan nato nga makabangon og balik gikan sa kalisod nga dangatan sa Typhoon Odette. Uban sa report ni Sheila Gervines, Paula Mendoza, Balita sa Subo.